Rumor ni Uncle Yu na pan nagsarak iti panganan ketnay. Oh my God, baby! Nakakita iti panganan paglakwan iti karne iti baka. Sumrot ni Uncle Yu 1 step, 2 step, 3 step kunay. Hunay ka, baby, dito yung manay. Naglinis dito unag na perme. Awan iti tao, siyak lang iti mga karinggor ni Uncle Yu kat adot chinelas. Katatamboy intiradan, dito orderan ta. Di 13,000 yung equivalent to $9. Apo, dawit t-shirt na kayo. At dapat itanong, nay, at dapat picture ti Koreana may ayo At dapat sujaw, at dapat baso. Apo, unay kang bebe katatan. Agbibuyak ti Koreana, ngumjak maawatan. Ay, apo, awan man ti ana sarata tatangkulan dito apo, unay, indasardan. Apo, unay kang bebe. Brok muna na, apo, unay kang permay agsipsipo na Kutne, ada yung dasar dang asili. Dati kung una dang asili nga nadat, sa tapos ada samki, ada suka, perme, tapi kimchi. Ha, una ito kimchi dan. Tatang ko na, ama, professional Uncle Yu na kinarating na di kimchi. 1, 2, 3, apo na ka nangkel. Paspasa ma, kamabisingkan. 4, agpa-sexy pala nangkel. 5, 6, apo na ka nangkel. Amo na pepeso, kimchi na data. Ay, apo na ka nangkel katatan. Nay, dinot-dot ni Uncle Yu. Ama, nag-chopstick. Ama, insubo ni Uncle Yu, kimchi na po na kayo. 1, 2, 3, apo na ka na. Kung mas asok pa tayo mo, nay. Unay kan. Ayaw ba na kan sa akin din, San Pedro lang kan. Apo na ka. Ama, tapo na ka. Dinot-dot ba ni Uncle Yu, tay sili. Ama, ha, agin lalay ni Uncle Yu, naadat ka ta. Unong nasamay. Kinan ni Uncle Yu, ure kitam. Naadat lang ano doon, pasimple ka pa. Laada ng ket! Kat itan mga uncle, mga auntie, apo unay ka ng uncle, apo unay ka ng kira na, ay, nagdakal ka rin ibaga, tayo ribs na na, permay! Nartig ni Uncle Yu na, apo unay. Pasimple ni Uncle Yu kasala professional, karti-kartib day, apo unay, apo inumigop ni Uncle Yu na, apo unay na naman, da kayaw, oh my God, apo unay ka ng uncle. Tapos, alat kinilot ng Uncle Yu, Ama, kimchi. Apo, ginlalay na apo unay kang bebe. Apo, krak na angkal. Deta nga talaga. Sikat, angkal. Apo, nakampay tinlapuy na Ha, instapstick, chopstick, tapay tinlapuy Apo unay ka. Ama, apo unay ka. Apo, tang ko lang nag-order ti sujo. Apo unay, naling ka magkano mag-Korean angkel. Apo, deti tayo sujo na Apo, sujo lang malakas. Apo, jam seal ko na Ha, ama, apo, hunay ka ng kal. Ama, kulog-kul, ama. Orang kita bangkal. Kulog-kul, ama. Ilo ka na, apo, deto Deto yung natang. Apo, hunay ka ng kal, ama. Apo, hunay ka ng kal, kapermya. Ama, hunay ka ng kal. Nay, apo, Apo, unay ka nang permay. Apo, dito yung ngatan. Tikar ni bagay sa usang suka with sili. Diyan mo na, suka ka tayo, unuhan. Basta sukan. Apo, Apo, permay. Apo, angkal, nagdakal dito. Diyan ka rin, nagdakal ng iwan ni angkal mo. Apo, unay ka bebek, tatang nay. Apo, unay ka nangkal. Nay, unay, taman. Nay, awanay. Uray kita mangkal. Talaga nalayin kasi ka. Permi ka, Uncle Nay, clean up. Apo, unay ka ng Uncle Katay. Anang araw din, Uncle. Dandali ka man agawin nga talaga.